Milanog ang tingog sa busina sa mga motorsiklo samtang naghuot sa motorcycle lane ang mga riders subay sa hugot nga pagpatuman sa Opland Bantal Discipline Zone Miyerkules Agosto 5. Mao kini ang sitwasyon sa Bantal Corridor, diin pipila ka mga motorista ang mipadayag sa ilang kalisod sa pagbiyahe pinaagi sa pagbusina tungod matud nila misamot ang kalangay ug kahuot sa dagan sa trapiko. Ang tagabuntag nga mag-agian sa Bantal Road nga si Marcito Sumalpong mipadiyag nga wala siya mahibaw sa bagong pulisiya tungod wala siya makasubay sa mga anunsyo sa social media. Malit na ko, mo lagi nakahatang ni kahasol po ning inani. Dapat tong daan ipahibalo ni daan ning kuha na ba kay didto pa lang daan sa may Bakaya, traffic na kayo. Samtang ang permanenteng mogamit sa Bantal Road nga si Karil G, dili uyon sa motorcycle lane policy tungod siyang pagtuo nga mas nakadugang kini sa kahuot sa trapiko. Miss ang motor nga pwede yun mabahin ang ruta, naka-cause na yun siya traffic. Gipahunong ang duha ka motorista tungod sa pagsulob og unprescribed nga helmet. Miangkon sila sa ilang kalapasan apan mipadayag nga sa ilang tan-aw di makasulbad ang motorcycle lane policy sa problema sa trapiko. Ilawom sa Opland Bantal, mamahimo lamang muagi ang mga motorsiklo sa rightmost lane og dili mamahimong mulapas sa blue nga linya. Pagsulob sa standard nga helmet, paggamit sa mga designated laybay sa mga public utility jeepney alang sa pagsakay ug pagpanaog sa mga pasahero, pagsunod sa mga traffic light ug mga traffic signage ug pagtabok lamang sa mga pedestrian lane ug skywalk. Karon nga hugtanon nang gipatuman ang Opland Bantal Discipline Zone, inyong makita sa akong likuran ang pagbahin sa mga four-wheeled vehicles o mga motorsiklo nga dili na mamahimong mogamit sa inner lane o gikinahanglan mo padaplin sa tuo nga bahin sa dalan. Naabtan sa MyTV Cebu News Team ang Cebu City Transportation Office kon CCTO nga nagdumala sa implementasyon sa pulisiya sa Dan sa Talamban. Dito, personal nga namara si CCTO Head Raquel Arce sa mga motorista, pribadong sakyanan ug mga jeepney driver nga nakita ang posibleng nakalapas sa mga traffic rules. Sugat taro, gawa ni Batlis. Mauna hindunggan, ibatisa na. Mipadiyag si Arce nga sa pagkakaroon, wala pa sila gipangluwatan og citation ticket alang sa paglapas sa motorcycle lane policy tungod gamay pa ang mga traffic enforcer nga makatutok sa nagkaniyang road violations. Murag maglisod pa ta, tungod kay kuwang may daghan sila. Kay once mo para gugag usa, duha, tulo, daghan man. So kinahanglan naagyon kay kumudakop gugag usa, kadto di ay. Matud pa niya, ang mga citation ticket nga ilang gipang-issue karon kabahin lamang sa ubang traffic violations tungod gusto sa CCTO nga mahimo ang patas nga implementasyon sa motorcycle lane policy. Pipila sab ka mga four-wheeled vehicles ang gipahunong tungod migamit sa motorcycle lane bisan diretso ang ilang biyahe. Gipasabot ni Arce nga ang rightmost lane usa ka shared lane apan ang mga four-wheeled vehicles o ubang dagkong sakyanan dili pwede mo gamit ni ini kun diretso lang ang biyahe. Gitugot lamang ang pag-agi dinhi kun muliko o mupara sa designated laybay. Nakita na ko ganina, ang akong ipampara PUJ. Naaday PUJ nga hinay, di ba? Maglumba pa magani naaday taxi nga hinay. Nisod ang taxi kay ga hunong-hunong kay nangitag pasahero, dili na siya pwede. Samtang nagpadayon ang operasyon, na-impound ang motorsiklo sa usa ka driver, human na sayran nga peke ang iyang driver's license. Kinahanglan ma-drive ta, kinahanglan kompleto atong dokumento para di ta mabalda sa atong pagbiyahe. Nag-deploy sab og mga operatiba ang Land Transportation Office kon LTO sa Bantal Corridor. Sumala sa LTO personnel nga naabtan sa MyTV Cebu News Team ubos sa Governor M. Cuenco flyover. Kapin na pulo ka mga motorista ang naisyuhan na nila og ticket tungod sa pag-agi sa flyover alas 8 pa lang sa buntag. Samtang nagpadayon si Arce sa pagmonitor sa Talamban area, gipahimangnuan sab niya ang mga pasahero nga naghuwat sa mga designated PUV stops o laybys nga di magpataka og para sa dan. Usa sa mga commuter nga si Kendra Leona Valle, mipadiyag nga uyon siya sa maong pulisiya tungod sa dako kini og matabang sa kaluwasan sa mga pasahero. Oo, kay wala man sila kakita sa signage. Usahay kita manggong mga Pilipino makalimot tag-asa nga naay mga insakto gyud nga signage. Kini si Mark Ermas, alang sa MyTV Cebu.